pagsugod pa lang nato, pagmata, hangtod, pagkatulog, pag-usap, na puno kita ang mga desisyon. Ang uban, gagmay, ang uban, hinagko, mga isugod. Nindot pamalantungan, kung sa pundasyon sa atong mga desisyon, matag-adlaw, unsay sukdanan, unsay kriterion, unsa ang atong gipangita, ang nagpusap kabutang muhaon sa atong panglantaw sa kinabuhi. Daghan ka nato ang sukdanan mao gayon nga ang sa kabutang makaayo ka nato, o ang sa kabutang makapalipay ka nato, o makaayo sa atong pamilya, makapalit o bugas para sa pamilya, makabayad sa tuition sa mga anak, makapalit o maintenance ng mga tambal o uban pa. Kasagaran ang akong sukdanan sa akong pagdesisyon matag-adlaw, nakaangkla niya sa mga praktikal na mga panlahanglan. Unsay makahatag og sudan, unsay makahatag og kanton, unsay makatabang aron mabayaran ang tuition o uban pa. Kasagaran mao kini ang nakahatag og kabuhaton aron atong dawaton ang usa ka butaon. Apan lindot kayo kamalanungan ang akong ebanghelyo karon na gisaysay kanato ni San Mateo. Ingon ni San Mateo ni iyang gisaysay ang ipamulo ni Jesus. Ingon ni Jesus, ayaw ka mo pagtuo na ako nagdala og kalinaw. Ang akong dinala espada. Mura ba ako, ang akong ebanghelyo karon kung akong pamalantungan o gitandi sa ang bumot na kayo nakahintang, murag mamunotag, Ginoo, abi man na mo buhupay ka sa among kabuon, abi man na mo o ikaw ang tuhiusa ka na mo, nanong inani man ang iyong mensahe sa ebanghelyo karon, nanong espada man, kung akong panaluman ang ato ang pagpamalanto ni ini mga igsukod, ang buot pasabot ni Jesus na sila ang atong himuong sukdanan sa tanan na akong paghimuon matag-adlaw, na sila ang atong himuong basihan sa tanan na atong paghimuon matag-adlaw. Ug nganong natandi man kini sa hulagway sa usa ka espada, na hulagway sa pagkabahin-bahin, tungod kay dili man tanan muuyon sa mga butang na bunga ihap kang Kristo. Tungod kay dili man tanan muuyon sa mga butang na bunga sa atong pagsanong kang Kristo. Buot pasabot mga isipon, naghatag kini kanato sa mas lapad na pagsabot na sa atong Kristohanong pagpuyo, dili gayon makadunayon maninawon. Aduna gayon panahon na adunay musukwahi sa atong mga baruganan. Pero ang mahinungdanon mao kini nga kita maninawon nga ang atong mga baruganan nakaangkla gayon diha kang Kristo. Nakaangkla gayon diha kang Kristo, mga igsuon. Kung atong pamalantunan ang kinabuhi sa atong mahal na inahan, ang iyang ibuok na kinabuhi, pagpadayag nga si Kristo ang kabubuton sa Dios, mao gayon ang iyang pinakapundasyon o sumbanan. Buot pa sa
mga igsuon, sa matag sugpo nato sa hulagway sa mahal na Betlehem, kita gipainumduman, gihimo panimong tiyak o basihan ang akong anak sa inyong kinabuhi karon. Sa inyong kalipay, aduna may papel ang akong anak. Sa inyong kasubo, aduna may papel ang akong anak. Sa inyong pagpaningkamot, aduna may papel ang akong anak. Mao kanyang naglanog-lanog na mensahe sa mahal na Betlehem para kanakong tanan mga igsuon. Si Kristo ang sugdanan. Sa ato Ebanghelyo karon, ingon ni Jesus, dili gani ang inahan ang sugdanan. Dili gani ang amahan ang sugdanan. Samot na dili gani ang mga ugalan ang sugdanan. Kundi si Kristo ang sugdanan. Sa ato ang kinabuhi o sa ato ang Kristohanong panaw karon mga igsuon, sa ato kapilimbanong panaw, sayo kita nadako kayo kini na hangin. Bisan gani kita, dili gani karon nagkatibong para pagsaulog ni Santos na misa. Kinahanglan pa natin hinusakto ang atong huna-huna o kasing-kasing na si Kristo gayon ang atong himuong basihan o sugdanan sa itong adlaw na pagtuyo. Kaya kung lantaw, itaw lang ang mga isipon, sa tinunanay lang, baka subo ang panawang realidad. Si Kristo, dili na gayon mao ang sugdanan sa atong katilipan. Kung atong pamalanungan ang dagan sa atong panahon karon, si Kristo atong nang gipadakling. Si Kristo atong nang gihimo na spare tire sa atong kinabuhi. Daghan kaayo mga ehemplo o example na pwede natin ikahatag mga isipon. Pero labaw sa tanan kung atong pamalanungan sa ngayon sa makabuon, ang atong pagbaliwala sa iyang mga pagtulunan para sa matag usang kanato. Karon bitaw sa atong panahon, kung sa naman ang atong konsepto sa sakto o pili. Kung sa naman sakto para kanatong tanan. Kasagaran, ang sakto nato katong mga butang na makalipay kanato. Pero atong hinumduman, dili tanang makalipay Kristohanon. Atong hinumduman, dili tanang butang na makalipay Kristohanon.